Sa pagpamati ninyo sa taas-taas nato ron nga gibasa, unsa may inyong gibati? Gikapoy? Kapoy barog, no? May gani kay igo ra mong nagbarog pero wa mo nagbasa. Ako nagbarog, nagbasa, sumpayan pa gyud laing barog. Mao na. Usahay kining atong attitude, ang atong kinaiya, mao ni siya ang babag sa paglambo, pagtubo sa mensahes Ginoo. Nya unsa man? Upat man ni ka klases yuta dinhing gisgutan. Asa man mo adto na sakop? Naa mo sa kadtong agianan, naa sa batuon, naa sa sampinitan, o naa sa maayong yuta? Kay naghisgot man si Jesus dinhi pag-explain niya, mao man ni ang klases mga tao nga naminaw sa mensahe sa Dios. Sama ni karon, nanimba ta dinhi og kanang naa sa online. Pero lain-lain ta og kinaiya, lain-lain ta og batasan ngadto sa relasyon sa pulong sa Ginoo. Ni aroy ni simba dinhi nga basta lang naa siya. Pero wa na siya hunahuna nga musabot, mudawat sa mensahe. Naa say ni aron dinhi nga daghan kay mga kondisyon siyang kinabuhi. Nia say niya dinhi daghan kay kabalaka siyang kinabuhi. Nga niya sa niya dinhi nga ganahan kay siya nga magsigi og paminaw kay gusto niya nga praktison. So sa unang pagbasa, miingon diri nga ang atong bag-ong pari nga mao si Jesus, kausa ra siya mihalad sa iyang halad, wa na siya magbalik-balik. Nya katong maong halad mao to'y nagpapas sa tanang sala, hasta sa sala nga panulundon. Nya unsa maning maong halad? Ang iyang pagpakamatay, ang iyang pagpaagas sa iyang dugo. Nya kadto kunong mga tawo nga mo kuan ba, mo makighiusa niya, mawa sa dang ilang sala, di na gyud kuno hinumduman sa Ginoo. Mo nang di na kinahanglang magsige pag balik-balik og halad. Ano na siya? Nya kinsa maning nahiusa sa Ginoo? Ang maminaw og mubuhat sa pulong sa Ginoo, kay si Kristo mao man ang pulong nga nagpakatao. Kining atong lawas, tanawa ng inyong lawas diya. Kakita mo sa inyong lawas? Unsa may naa sa inyong lawas? Unsay naa diya? Naay o, naasay lawas nga rin, no? Na, di ay o, di asay dire. Na, ang kaning ulo, niya dinhi ang atong utok, niya dinhi ang huna-huna, niya dinhi ang kaalam. Nya diri dapita, diya diri ang lihok. Ano ingon sila, gut level. Kasagaran, kung atong ipahaom aning upat ka klase sa yuta, nay uban nato dinhi nga inig kadungog sa pulong sa Ginoo, ari ra diri kutob. Unsa may iyang buhaton? Iya rang analyson. Iya bang analyson ba? Mo na gitawag og philosophy, theology. So ang philosophy og ang theology anhi ra na kutob. Mo na kaming mga pari kay ni graduate pa mig philosophy, ni graduate pod mig theology, nagmasteral pa gyud, nagdoctorate pa gyud, peligro kaayo mi nga mabutang mi adtong mga naas agianan kay kusog kay ming mo analyze sa pulong sa Ginoo pero dili maka sud ngari sa aksyon. Kutob ra sa ni? Kutob ra sa rationalization, wala ngadto sa transformation. Rational ba? Rationalization. Sige lag analyze. Ana sa uban ninyo karon diri, panalitan ikadungog ninyo anang moingon nga kung tamparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Amo sugod man ikag analyze. Adi sad mahimo eh, nya og ato sa nang buhaton. Adi man tingin na mo gipasabot ana gyud nga physical gyud nga tamparoson ka. Magsige na nag-analyze nya, labi na gyud og nakahuna-huna ka nga ang imong bana manamparos gyud nimo nya, imo nang gibuwagan sud na sa dugayng panahon kay gi physical abuse ka, may ka di sa mahimo eh, ingon atong klasehas tao nya nga irresponsable pa kayo, ako pa'y nangita nya, siya pa'y irresponsable, siya pa'y bisyoso, siya pa'y mangulatan ako, adi mahimo eh, mahimo na. Ah, di ara nakutob dire, no? Nya kamo wa mo ana kanang moingon ang Ginoo, "Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos." Di mo magsigig analyze ana. Ing kapader, ug di na sa tamo analyze, mura na sa ta naghayop, wa na sa tamo gamit sa atong utok. Ah, yes, very good. Sige, gamita ang imong analysis, pero ang imong analysis kinahanglan nga manaog nga ris kasing-kasing aron i-transfer eh, sana i-trans so, aron ano sa na wa naman ko sa kong utak, tanawa di wa na ko mogamit sa kong utok hinon, i-translate ngadto sa aksyon. Para nang balaod nga ay mo pagdag mga bata dinhi sod simbahan karon. O balaod na simbahan. Unsa man na? Naminaw ka na. Nya kutob ra ka analysis. Adi oy, wa man say COVID dinhi gud, tuom ka ng COVID eh. Ada na mga bata oy. Sudla na. Nganom de. Ha. Tuom ka na, ila na ng istorya oy. Nya inigabot diri, ingnon din ka dito sa imong kanang ato dihang anang frontliners, di ra ba pwede bata san? Ano pwede dito pidas pikas, pwede man dito. Hindi man pwede. Stricto sad na ning pariha oy. May ratag ma-COVID na siya. Nanay uban ingon ana. Nganong pugan man ko, musimba man ko. Ang Ginoo lagi wa man lagi magpugong sa mga bata. Ha, analysis na hangtod man naglalis na lang tagtanan. Oh, na kusog kay tana, analysis. Labi na ning mga tiguang, wa say mga tiguang nga pasudlo simbahan. Na mga matay na lang mi, wa mi ni kasimba na, wa na gani mi kakumpisal, nya maghilak-hilak dayon ba nga, "Sus, mao gini akong gugma, kumpisal, ano ganyan ko, ana. Musimba gyud ko, nya di ko pasimbahon, maunsa na lang ko ani." Ay, ingon mang simbahan nga ayaw sud usag simbahan, ay, wa talagong mamatay ka, isod man jud ang simbahan ikamatay nimo, misahan man gyapon ka. Usay maglisod tag translate into action sa mga balaod sa tao, balaod sa Ginoo, balaod sa simbahan, kay purti tang kusugang mo analyze. Sigihan na tog analyze. Nya di ra ba ni kasabot kay ngatong utok? Di man ni kakuha sa gitawag natog kamatuoran gyud nga kuan. Kutob ra gyud tas analysis nya, human dayon balibad. Ah, sige, i-translate sa action oh. Mao na ni ang batuon. Ang batuon nga yuta, mao ni siya ang mga tao nga na-translate niya into action pero naa gihapoy nagpabilin nga conditions. Ang iya bang mind ba nagbutang og conditions? Ah, sige, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa ang pikas, pero punan gani baos na kay abuso na na. Ah, ana na siya. Ah, sige, ibaligya ang tanan nimong katigayunan pero binlipod para sa imong panginahanglan. Oy, ayaw sad ang tanan. Ah, mao na din eh. Ah, sige. For better or for worse, in sickness and in health. Ano to? For richer and for poorer, till death do us part. Basta kamong duha. Pero mobiya na siya nimo, ay wa na kay tulubago na nay. Biya sa diha. Unsa pa may kapuslanan, nga tuan naman siya pikas babay. Nya ngano magpabilin pa man kadihag magsigig honest-honest ngadto niya, nga siya dishonest na kay nimo. Uy, pangitag imong kaugalingong kaayuhan. Pero naa siya, hala pag inunungay mo, bahala nag masakitan. Akana mo na mga gitawag og conditions. O mao na nga matod pa ni Hesus, mitubo tinuod, kusog tunod tang mga bitaw Lord no, yes Lord ana. Pero inig abot na kunos mga pagsulay kadtong imo mga conditions, maunay mulihok, adi na ni mada, di na ni. Sobra na sad ni, di na ni mada. Awa na di gyapon kabunga. Taman. Hay mo ron ana. Wa mo maigo ani. Ang sunod na sad, gi-analyze, iyang gi-translate into actions, daghan-daghan gid siyag mga gi-aksyon, pero daghan sad kay siyag mga kabalaka tungod kay duna sad siya gitawag og pagka-possessive. Kana bang mangangko na ka, pananglitan ron sige ka og kana ganing ampo, "Ginoo, tagai taon ko og kalampusan sa akong pag-eskwela." Yes, ni lampos na ka pag-eskwela. "Lord, makatrabaho unta ko." Yes, nakatrabaho na ka. "Lord, maka put up unta kog house and lot." Yes, naa na kay house and lot. Thank you, Lord. Thank you, Lord. "Lord, mas stable unta akong kinabuhi." Ana, na stable na ka, nakapamalit na kag sakyanan, nanatanan. Unsa may sunod? Mingon na yung Ginoo, masakit kag COVID. "Lord, please, ayaw taon, Lord, oy, ana." I-welcome ang mga homeless sa imong balay. "Ayaw, Lord, oy, pangawaton ni portira. Bataw na akong paningkamot ani, Lord. Pangawaton unya ni akong kwarta, Lord. Hibaw biya ka, Lord, mga kawatan biya kay nandagko." Ana siya. Hala, higugma imong kaaway. So, di, Lord, oy, abusuhon ko. Ilugo ni akong yuta. Kanang nangilog sa akong yuta din niya. Ako ra ba gining gihaguag maayo porti na akong paningkamot. Unya, ilugo lang ang mga buang-buang dagko diha. Oh, ana. Mao na ni ang mga kabalaka. Ingon dayon nga, "Sige, alaga diri sa simbahan." Ingon siya, "Daghan kay kong trabaho, Lord, pa ko himuon report, di pa ko tiwasonon diri, nya mo eskwela pa ni mga bata, ihatod pa nako. Di na lang sa ko na mag-lay minister oy, di lang sa ko maglektor oy, maundang lang sa ako." Ana. Kabalaka. Maunsa unya ni akong anak, maunsa niya ni akong anak. Nya mingon din ang Ginoo, unya hapit na ka mamatay. "Lord, Lord, please taon, Lord, ayaw taon, Lord." Ana, nya stage 2 na ka. "Lord, please, milagruhi taw ko, Lord, mituo jud ko, Lord, nga naa jud kay milagro, wa gyud imposible para nimo, Lord. Halo na gyud makuha ning akong kabalaka." Oy, mga buangon mong dagko. Mao na di gyapon kabunga. Kay di man ka kabuhat sa sugos Ginoo kay gibabagan man kas imong kabalaka, mao na ang sampinit, mulumos. Nindot na gid unta kay kag mga pangandoy pero malumos. Na karon, kinsa man ning maayong yuta? Matud pa diri, sila nga nakadungog sa mensahe, midawat og mipuyo subay niini. Wa nay daghang analysis ngano man mensahe gunis Ginoo, maintag mensahe pa lang ning siyano. Maintag mensahe pa lang ni nila dihang mga choir o kaning akong mga sakristan dinhi kay akong analyson, pero mensahe sa Ginoo di na kinahanglang analyson. Unsaon man puy-an ang pulong sa Ginoo, angay puy-an ug pakamatyan. Nya inigbuhat na nato ani, mamunga tagdaghan. Pedro Kalungsod namatay tungod sa pulong sa Dios 17 anyos, pero hangtod karon mabungahon ang iyang kinabuhi. Si San Roque namatay batanon pa kayo, pating ito'y 30 edad, mabungahon ang kinabuhi. Si Jesus namatay tungod sa pulong sa Dios 33 anyos, hangtod karon mabungahon gyapon kay iyang kinabuhi. Mao nang ningon diri, mubunga silag tagkatluan, tag 60 og taggatusan. Way hunong ang pagpamunga. Di ba? Ngayon saman, gusto mong mubunga karon? Eh, lingian ng imong tupad. Ingna siya, "Na, mamunga na ta. Ah. Mamunga na ta, Brad. Sister, mamunga na ta." Igabot sa inyong balay, ingna tong mga tao dito sa inyong balay, "Oy, mamunga na ta, oy." Ah, sa unsa may bunga ato, ma? Ingon ka, "Ah, bunga ba sa pulong sa Ginoo?" Ana, siya, nya kanang imong sigig panugo, pulong na sa Ginoo. Ingon ka, "Ah, di na siya. Sunod na lang na." So sa ato pa igabot niyo sa inyo, pulong sa Ginoo gyud mo ipabungaha. Kanang ingon panglaban na day, pulong na sa Ginoo. Panglaban na. Pulong? Ha? Ambot, pulong ba na sa Ginoo? Imo ba ng pulong? O kanang moingon ka nga, "I love you, day," asa man imong labhanan? Masa na? Pulong na sa Ginoo. Kana mo'y pulong sa Ginoo. "I love you, day." Asa man imong labhanan? Kay akong labhan. So, kanais na ni mama. Kay ngano man, ang pulong sa Ginoo maghatag og kalipay, maghatag og kadasig, maghatag og paglaom sa mga tao. Inig-ingon nimo sa imong anak, "Manguyab gani ka. Ako gyud kang." Paundang og eskwela, big-a jud ka kalakaw. Buanga ka diha. Sa maguyab-uyab ka? Bantay lang jud ka kung masakpan tika. Uy, napaong ang iyang kadasig, napaong ang iyang kalipay, napaong ang iyang paglaom. Mas maayo pag imong ingnon, "Day, dong, mo, gusto na gani imong manguyab, sultihi lang ko. Saan kayo masaya, suportahan ko kamo." Ay, sus, maglayat-layat, Yes, makapanguyab na jud ko ani." Ah, sunod tuig, mabdos dayon. O, di na na sila ing paglaom. Kaya ang matag bata, paglaom man na, di ba? The youth. Di ba? May the youth is the hope of our nation or the hope of the world. The youth. Nya diin man nagagikan ang youth? Sa pagkamabdos. Nya imong anak, youth pa man, namabdos na, sayo kay namunga, ikakanib, abot kinig 60 ang bunga ani. Ay, sayo ko kay sugod og bunga. Ingka po paita sa daan, ay, unsa na, ay na lang analyze diha lagi. Higugmaan na lang na. Ana ha? Wa man gyapon mo musanong. Sige, nindog na ta.